Usa ka high value target sa illegal nga druga sa dakbayan sa Sugbo, patay. Naman giingong miuna sa pag-atake sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Regional Office 7. Nagtuo ang otoridad nga aktibo gihapon ang mga tao nga nalambigit sa ginadiling droga sa taliwa ni ining pandemya. Ang dugang detalye pinaagi ni ining report. Nahitabo kini sa sitio Lubi, Barangay Luz, dakbayan sa Sugbo. Alas 3 kagahapon sa hapon atol sa bypass operation sa mga operatiba sa PDEA Regional Office 7. Batok kang Rosyo, Hublar. Dihang nakamatngon nga otoridad ang iyang katransaksyon. Giingong mibunod kini og armas apan naunhan. Nadala pa siya sa tambalanan pero nakabsan yun sa kinabuhi. Giulagwan ni Director Livy Ortez sa PDEA 7 ang subject nga notado sa ilang dapit kinsa HVT nga makadispose og dinagkong supply sa illegal drugs. Nakapait pagit ng tawhana kay ang iyang pirmi ng mga customer, mga bata. Minors ba? Mga minors ka ng mga ganggang. Nang kuano niya, napoy mga babae na mga batan-o na iya pong pahimuslan. Subsub ang PDEA sa ilang paggukod sa mga nalambigit sa illegal nga drugas. Nining bago lang, 12 ka kilong shabu nga nagkadidad og 81.6 milyones pesos. Ang ilang nasakmit diin napasakaan og kaso ang nakabutang nga consignee sa kontrabando. Wa hinuon niya ibutyag kung kinsa kay kabahin kini sa padayon nilang pagpangita sa mga anaa sa likod sa sindikato. Pero at least na natay kaso nila. Kung lusot ilang warrant of arrest, pwede nato sila dakpon, suldon sa balay. Matod ni Ortez nga hugot usab ang ilang koordinasyon karon sa Philippine National Police sa ilang kampanya batok sa illegal drugs. Ang Philippine Drug Enforcement Unit Visayas kasakmit og 6.8 milyones pesos nga kantidad sa Cebu gikan sa magtiayong Wilfredo ug Almera Flores sa lungsod sa Liloan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.